issue nato karong adlaw, reunion. Diha sa usa ka dakong eskwelahan, nagpasiugda og usa ka dakong reunion. Og sa dihang miabot na ang adlaw, naay upat nga manag classmate nga naglingkod sa usa ka lamesa. Bago nagsugod ang maong reunion, mitindog ang usa sa upat ka classmate kay muadto sa CR kay mangi. Nahibilin ang tulo ka classmate sa lamesa. O nag-istorya ang tulo human sa 50 ka tuig sa ilang panagkita. Nangutana ang usa ka classmate, "Mate, kumusta man ang imong kinabuhi?" Mitubag ang classmate, "Kaluoy sa Ginoo, naa na ko'y anak na piloto. O naa na sad may eroplan." Wow! Pagkanindot sa imong kinabuhi. Ikaw di ay mate, kumusta man ang imong kinabuhi? Kaluoy sa Ginoo, naa na ko'y anak nga siban. O naa na may bar. Wow! Pagkanindot sa istorya sa imong kinabuhi. Ikaw, men, kumusta man ang imong kinabuhi? Ako, men, kaluoy sa Ginoo, naa na ko'y anak nga broker. O naa na may 10,000 hectares ayuta. Wow! Pagkanindot na itong tulo sa atong kinabuhi. O miabot ang ikaupat na gikan sa CR. O gipanutana sa tulo, "Classmate, kumusta man ang imong kinabuhi?" Mitubag siya sa tulo, "Kaluoy sa Ginoo, naa na ko'y anak nga bayo." Nahimurat ang tulo kung di katawa. O giingnan siya pagkaulaw sa imong nadangatan, classmate. Naa kay anak nga bayo. Apan mitubag ang ilang classmate sa tulo. Bayot lagi, pero naa na may barko, naa na may aeroplano, o naa na may 10,000 hectares. Namutana ang tulo. Ngano man? Ito ba ang tulo? Kay ang inyong mga anak, boyfriend sa akong anak. Anak. Mga pamalan. Ayaw husgahin ang tao sa iyang nakabot. For every outstanding achievement, persistent is the common ingredients.